Nganong ang uban dili man loyal sa ilang pares unsay hinungdan? Kay uban tao dili kabalo makontento. Ay mga dongs, mga guys, ug maguban-uban na punta karong adlaw sa atong episode na Kung Ikaw Ang Pasultihon. Karon mangutan nata sa mga mangagi sa atong masugatan nga mga dongs ug mga guys, sa mangutan nata sa ilang mga opinion sa atong mga pangutana karon. Og kini si Dongs Brian Morastil og atong sugdan. Tara. Unsay imong ngalan? My name is Trisha. Taga-asa si Trisha? Kuan, taga Konsolasyon. Wow, taga Consolation. Hi sa mga Consolation. Hi. Okay, so kung ikaw ang pangutanon, kung ikaw ang pasultihon, nganong daghan man magpakamartir sa gugma? Lisod kina to bagon pero para nako daghang magpakamartir kay mga tao kay blind lang jud sila sa gugma. Murag di sila makakita sa flaw sa usa ka tawo kung in love kayo sa sila ng mga tao. Wow! Nagpakamartir na si Trisha sa gugma? Basin. Are you in a relationship? Yes, I'm in a relationship. Okay, greet mo nga. Ay, hi mo akong uyab kay muli na siya ugma. Oh, taga-asa mo. Kaya siya siman. Wow! So, kanang nagpakamartir na ka sa gugma niya. Ay, wala man. Wala. Happy ra. Ha, pero... Ansay mong pangalan? Ako si Ralph Day, Okay, taga-asa si Ralph. taga Talisay. Okay, taga Talisay. Okay, Ralph, kung ikaw ang pasultihon, nganong daghan man ang magpakamartir sa gugma? Siguro murag mao na ang gingon nga one-sided love ba. Mas love niya katong tawhanan sa unsa pa unsay pa ihatag sa katong tawhanan para niya murag dawato na lang niya manang magpaka-martir na lang siya. Ay siya mawa tong tawhanan siguro ko niya. Wow, one-sided love. Nag one-sided love na po ka sa Ralph. Siguro. So, nagpakamartir na po ka sa gugma. Wala pa sa siguro. Hello, usay mo ngalan? Lotlot. Lotlot, taga-asa si Lotlot? Taga Bulacau. Okay, hi sa mga taga Bulacau. Hello. Okay, kung ikaw ang pasultihon, Lotlot, nganong daghan man ang magpakamartir sa gugma? Basin tungod sa tungod sa ilahang ka in love sa ilahang uyab. Then sa pa kanang So, are you in a relationship right now? married. Wow, married! So, nakasway na ka nga, nagpakamartir ka sa gugma? Wala. Wala. Ano sa'yo mong name? Jingle. Okay, Jingle. Taga-asa si Jingle? Lapu-lapu. Okay, hi sa mga taga-Lapu-Lapu. Hello. Okay, Jingle, kung ikaw ang pasultihon, nganong daghan man ang magpakamartir sa gugma? Kay tungod love dapat martyr man siguro given naman na daan. Okay, given. So, nagpakamartir na ka sa gugma. Partner man ang love ang pagpagka-martyr. Partner siya. Okay, why? Kay if love di mo ang tao, buhato ni mo tanan. Okay. So, gibuhat ni mo tanan. Tanan. Okay, are you in a relationship right now? Yes. Okay, hi. Greet you. Hello. Mawaw siya. Di na ko siya ikaw. Dili naman siya. Ana, Jude, kay magpak... Ako sa mga tao, nga nang hi-hi, kanino ko ano. Okay, say hi lang. Say hi. Hello. Okay. Hello, what's your name? Hi, I'm Karian. Okay, you're from? I'm from Surigao City. Oh, wow, taga Surigao. Okay, hi sa mga taga Surigao. Hello. Okay. Kung ikaw ang pasultihon, nganong daghan man ang magpakamartir sa gugma? Well, depende sa sitwasyon. Kung mas naanad na siya sa ilang partner, maski unsa ang ilang sitwasyon, ila jud nang i-tolerate whatever reason, whatever they're into right at the moment. Kay what is love lagi niya ang person, di ba? Wow, so ila yung taas silang tolerance. Yes. Maski Unsa nga pain. Wow, maski unsa na. So, have you ever been magpakamartir sa gugma? Yes. Yes. Is it normal? Maybe. Okay. Are you in a relationship right now? I'm in a complicated relationship. Hi, kisay name mo? Clement Binangbang, Okay, taga-asa si Clement? taga Mandawi, Basak. Okay, taga Mandawi, Bisa. Kung ikaw ang pasultihon, Clement, nganong daghan man ang magpakamartir sa gugma? Magpakamartir sa gugma. Actually daghan jud ang opinion about anak, but if wala ta sa ilang shoe gani kan like anak ba, so
basin lang, love lang jud tingali nila ang usa ka tawo, so magpaka-martyr jud sila. Wow! So, have you ever been na magpaka-martyr sa gugma? Yes. Wow! Yes! Kaayo jud kayo. Is it normal jud siya nga magpaka-martyr? Not really, but if you really love the person, so magpaka-martyr jud ka. Para lang ako. Wow! Okay. Kung ikaw ang pasultihon, nganong ang uban dili man loyal sa ilang pares, unsay hinungdan? Some people are not really that contented. Murag na pa sila gipangita lain. Inana. Murag di sila contented sa unsay naa. Wow! Some people are not contented. So kamo, dili mo kontento. So kontento si Trisha. Contented. Contented. Kung ikaw ang pasultihon, nganong ang uban dili man loyal sa ilang pares, unsay hinungdan? Basi na sila ilain or na may third party inana. Nganong dili man sila loyal, unsa kay tanaw nimo nga hinungdan? Tungod siguro kay dili nila love. Dili nila lang. Wow. So, ikaw, kuan di kay ka loyal, di kay ka. Nganong ang uban dili man loyal sa ilang pares, unsay hinungdan? Napa siguro gipangita nga lain ba? Unsa may tanaw nimo nga kanang ilang gipangita or kanang mga dili loyal? Di siguro niya ideal katong bayhana or lakiha. Siguro napaslagi kuan nato niya timingan nga katong nga time mao tong nanguyab niya. Inana. Okay. So karon kanang are you in a relationship right now? Oo, naara. Wow, that's good. Okay. Pero loyal ka sa imo. Loyal. Loyal. Oy, hi mo. Hi. Hi, deko sa kong palalap si Mia, taga Danau. Hi Mia. Loyal daw siya. Okay, kung ikaw ang pasultihon, nganong ang uban dili man loyal sa ilang pares, unsay hinungdan? Kay uban tao dili ka balo makontento. Dili ka ba lumakontento? So dapat magpakontento sila. If kontento ka syempre, maloyal and faithful ka. If kontento lang ka sa isa ka tao, ano mangitang pa makaglain? So mo na mangita jud sila glain kay dili sila faithful. Ikaw faithful and loyal jud ka. Both. Wow, both. Love ni mo ang tao, ano lagi mangita kaglain? Unsay rason? Kung ikaw ang pasultihon, nganong ang uban dili man loyal sa ilang pares, unsay hinungdan? Well, naalang po niya sa ilang kagalingon matempt sila, but then ang isa po ka reason kay the surroundings, environment, mga temptation. Pag dili sila makalikay, what's the question again? Nanong dili loyal? Ma-tempt jud siya, so that's why nga dili sila maloyal silang partner kay ma-tempt sila sa temptation. Yes, environment na nagdala sila nga nganong mabuhat nila ang dapat nila dili mabuhat. Wow, utok, so lapitan mo ako. Dapat jud likayan. Interrelationship na. Wow, dapat jud likayan, so dili jud magpakatukso, dili jud magpatintal. Yes. So ikaw, have you ever been nainanintal nimo or ikaw ang nanintal? Naay nanintal pero ako man good if I'm into a relationship, mao lang jud na siya parang isa lang jud na akong pananaw. Yeah. I don't know sa akong partner. From his side if nanintal siya or nagpatintal siya. Wow. So murag si Adan nagpatintal ni Eve. Alright, ikaw ang pasultihon, nganong ang uban dili man loyal sa ilang pares, unsay hinungdan? Well, if dili sila loyal then sila bahala sila basta ang pikas lang ang partner nila then kaloyal lang sila, so ano basi nagkuwang o nangita sa lain. Wow, basi nagkuwang o kanang nagkuwang diha. What if nasubraan? Nasobraan o mas maayo masobraan kaysa magkuwang para di mangitag lain. Wow.